CCTV video sa unom ka mga lalaking nakuhaan sa CCTV nga nagulata sa tulo ka mga lalaki sud sa sakabay nga dunay video games gipaimbestigahan na sa Cebu City Police Office. Colonel Royena Garma, ang City Director, mitanyag og 200,000 pesos ni bisan kinsa nga nakasaksi o makasaksi o magapamatuod kung si kinsa ang naasoy ng 5 ka mga lalaki o nang gigitaho nga kini mga pulis. Ano yung report? Sa CCTV video, makita kining mga lalaki nga adunay gioperasyonan sulod sa usa ka balay nga adunay mga video game machines. Makita usab sila nga midagmal sa mga lalaki sa sulod. Gani ang usa, gigamit ang siko nga mao'y iyang gibukbok sa usa ka lalaki. Nausay ni gamit sa long firearm, pagpuspo sa lalaki nga ilang giumbawan. Gani makita usab ang usa ka babae nga nagkugos og bata sulod sa area ug gipapadaplin sa mga lalaki. Ang video milanat og kapin sa 7 ka minutos. Ang lalaki nga gibukbok na ilang si Eddie Basiliote nga nakakaron sa Talamban Police Station. Sa blatter na record nga nasikop siya sa nasipit Talamban ni Antong Abril 18 atol sa operasyon sa kapulisan batok sa ilegal nga drugas. Apan dili pa makakumpirmar ang Cebu City Police Office kung ang mga lalaki misulod sa video game area mga pulis ba. Mao kini ang gustong masuta ni Police Colonel Royena Garma. Busa iyahang gitagalan ang hepe sa Talamban Police Station sa pagsumiter siyang written explanation hangtod karong hapon. O proven, ibig sabihin may concrete evidence na dumaan sa due process o di ang first is pwede mo silang i-relieve while waiting for the decision. Kung proven talaga na nakakommit sila ng lapses, administrative and criminal, they can be suspended or worse is ma-dismiss from the service. Miyawag si Garma sa pamilya sa mga nakulatahan nga lalaki pagduso silang reklamo. Lakip sa iyang gidasig ang naghupot sa CCTV footage pagsumiter sa tibok video aron patas ang kasayuran. Gitataw sa opisyal nga dili niya konsintihon kung ugaling adunay mga pulis nga malambigit sa ingon ini nga binuhatan. Isip hingusog sa ilang kampanya sa internal cleansing. Who wants to complain? Pumunta dito para ma-interview nato, matagpi nato, maimbestigahan nato properly. Rather than the police will again be tawag dito, subject to a criticism without a proper investigation na naman, and people will just make speculations and conclusions out of a 7-minute video without investigating yung facts. So yun yung danger na naman yan. So kailangan ayusin talaga. Oo. And I am conducting my own investigation even if hindi ko pa nakita ang nagreklamo at gumawa ng video. Mitanyag si Garma og 200,000 pesos nga ganti sa mga saksi sa makatumbok kinsa ang naa sa video ug makasumiter usab sa kumplitong ebidensya. Una nang mitanyag ang mayor sa Sugbo og 100,000 pesos sa mga makaila sa mga lalaking anaa sa video. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.